Hi, mahal! Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig. Basta, love di ka mahal, ayaw lang o give up na ako mahal ha. Salamat mahal, kay niabot ka sa ako ang kinabuhi. I love you so much mahal. Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig. I love you forever, kita na dito. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, good afternoon. Julina Gokotano. Nay, nagpa-deliver sa mga food package ma'am. Ano ka, John? Kinsa ba yan, ani? Wala man siya nagpaila. Ang nagtawag sa mo, murag lalaki man to siya. Saan na, Julina? Tanawan na ito. Ano na ba yan, ha? Pero igo lang na mo siya i-receive ma'am. Nalang kay permahan. Ayaw, sa Jul. I'm so lucky niabot ka sa akong life, Inday. Murag damgo lang ang tahanan, kay gugma mo makabuan. Mao na ba ni gitawag ko forever? Ay nagbuhi Inday, gusto ko kita together. Magkuyog tang padakon si Sanog daw. Surprise! Surprise! Happy birthday! Thank you! Sana all! Thank you! Mayong hapon, may hapon sa tanan. Before me magsugod ma'am, magpaila-ila sa Daimi. Ako day si Albert, ikaw akong kauban si James. So kami day ang staff sa EMD Ghost Flower Shop ma'am. So ma'am, namin diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imong birthday. So ma'am, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Make a wish ma'am and blow your candle. Yay! Happy birthday! So ma'am, nasa yung message. Inyo niya, hi mahal. Happy birthday sa imuha. Kailangan ko! Ang wish ko nimo always lang good health, mahal, og amping pud sa taga-adlaw nimo sa trabaho. Og ampingi pud ang imong lawas mahal. Sorry mahal, kay sige lang ko og pabadlong nimo. Mahal, kapoy kagikan sa trabaho tapos pag-abot nimo sa imong boarding house, mag-away gyud tang duha. Kung dili ta magkasinabot mahal. Sorry good mahal, dili na ko og pabadlong sa imuha. Sugod ron. Basta love ti ka mahal, ayaw lang og give up na ko mahal ha. Kay gilabot ti ka. Salamat mahal kay niabot ka sa ako ang kinabuhi. Mahal, dago kay kalipay kunimo. Mahal og naa ka nako. Biskan layo tang duha, gipakita man nimo o nga love kunimo. Sorry sa tanan sa pagkukulang kunimo mahal. Unta, dili ka magsawa nako mahal. Love good ka kaayo mahal, mao lang ni ako maingon nimo. I love you so much mahal. Sa ulitin, happy birthday mahal. God bless you always and enjoy your special day. Love you mahal. Mwah. Happy birthday, John! So ma'am, unsa may masulti nimo nga gi-surprise ka sa imong inalanggang mahal. Ay, mahal. Wala dyan ko na-expect na igadi yung mukhang buhaton. Kami lang ako ka lang. Alam ko, bisa ko okay lang. Thank you. Tagan-tagan na I love you forever. Kita na dito. Yay! Salamat ma'am. Happy birthday pag-usap.
sige ma'am, happy birthday pag-usa, mag-picture sa ta. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.